Yes, what's up mga idol? Karon magluto ta og kalamonggay nga gulay. Apila nato aning albati nga kahoy mga idol. So kanakainit na ko takangan anay isda. Isda ni siya, isda mga idol. So ako na sining gitakang ako nagisiga. Sigaan kay para dali ra mo bukal mga idol. O tara, siga na kusog. Huyupan pa na to maron mo kusog pag yun. Okay, siga na mga idol. So paabot na lang tani nga mga bukal kay para ato na ditong ilunod sang takuban kay para init yun ba, aron init yun. So ato nang gi-check ang ato ang luto nga rice. Okay, sakto na ba ni nga pagkaluto mga idol. So ato na mong giukaban na pag utro mga idol no, ay para atong makakitan. So wala pa yun at abot sa ta, abot ta gamay atong ukab na pod pagilihapon da So paabotan na nato, nagpaabot ta kusog pa kayo ulan mga idol. So paabot ta mga idol around 7 PM na mga idol. Sugay ulan mga idol. Bagay gining sabaw nga it mga idol sa tugnaw nga panahon. So kusog ng siga. So karon bukal lagi ni siya mga idol. Tara bukal. Kusog na bukal ato nang ilunod ning una natong albating kahoy. Lunod nato. Lunod pa nato ang igamay bilin. Lunod nato. Okay. Ayon. Ilunod din nato ning kalamonggay mga idol. Kamonggay mga idol. Itong lunod. Okay. Sakto na to. Then ato rin ning kayon mga idol kay para magdungan og ka luto. Para ato na din ning i-serve. Pero na to ukay mga idol, no? Templado na ni siya. Lami na ni kay siya mga idol. Nimaho na ko ning gulay humot king tanglad mga idol. So ito na silang isa lang og kadali, pabukalan sa kadali kay para lami gid ba. Sige, ukayon sa nato, ukayon. Then ito na, serve na nato mga idol. Aso pa kayo, nagpasabot ni siya nga bag-o pag ni siya nga naluto mga idol. Aso mga kayo. Ang anak ko na siya nga excited kay siya mahigop sa mainit nga sabaw mga idol. Ang isa pod akong hukadan kay di daw siya mahukad init, bisag mapasok daw siya ba, mahigop lang daw kuno siya. Kami kay mga idol no. So mga idol, bisag na may bahaw diha na may init sabaw lami pares ang init sabaw sa bahaw. Para kung isa ka dalaging gingaw pinahukad na siya excited na daw siya mahigop ako hungit na ko ba init ya yupon lang kadali hungit tugnaw na giling lami na higop sabaw na. Sige hukad kaon. Okay ba busog ta, mabusog. Lami ni siya nga gulay mga idol kay ang kining kamuting pating kahoy mga idol. Ano si dakong benepisyo man siya gitawag nga substitutes of ginseng. aka ginseng daw ni siya mga idol. Nay kalamonggay purpose nga ilang gitawag. Lamian ni guys na mga idol no. Mga idol. Kaon ni tagulay mga idol kay para healthy ba. Tiya busog ta mga idol no. Sige mga idol, i-off lang sana ako mga idol kay tiwa sa may kaon mga idol. That's it for now mga idol. Thank you.